Mga igsoon, maayong buntag kaniyong tanan. Pamalandong nato sa atong ebanghelyo sa ika-33 nga simana sa atong kalendaryo sa atong simbahan. Sa Lucas 18:35 ngadto sa 43. Sa mo ang atong ebanghelyo. Nining maong ebanghelyo si Jesus nagpadulong ngadto sa Jericho. Unya, samtang naglakaw siya, adunay usa ka buta diya sa kilid sa agianan. Kini mong buta nakabantay siya nga nganong nagkagubot o nangutana siya o nahibaw-an niya nga milabay daay ang atong Ginoo. O ninihigayon na misinggit siya. No? Matud pa niya, Jesus, anak ni David, kaluy intawon ako. Maigsuon, kining maong hitabo, kining maong nagisaysay sa Ebanghelyo unas tanan, nagpasabot kini sa realidad sa gitawag natong blindness diha sa kinabuhi sa tao, sa atong sitwasyon. O atong makita nga kining pagkabuta dahil ilang nato isipon nga physical meaning ra, kundi naglakip kini sa tanan nato nga sitwasyon. Pagkabuta niya sa atong pagtuo nga dili nato mabati, dili nato makita ang Ginoo, or nabutaan kita sa tumong sa atong kinabuhi nga daw wala nay kahulugan. So any mo connect nato nga maayong kita blindness, buta kita sa pagpakabana sama sa gisulti sa awit. O ikaduha nga makita nato dinhi nga ang pagtuo di ay sama sa nahitabo sa buta nagsugod sa iyang pangandoy. Unsa man ni pangandoy? So gipangutana sa Ginoo sa may imong gusto. Gusto ko makakita. So the desire to see. Ang pangandoy nga makita nato ang tumong sa atong kinabuhi, makita nato ang atong mga padulngan sa atong kinabuhi. So kini diang nahitabo sa ebanghelyo. O sa kini ka pagpadayag sa dako yung courage, dakong panghandoy nga siya maayo. O tungod ni ini, kining iyang pagsinggit daan, nakapakurat o tandog sa atong Ginoo. Sa kadaghang saba, kadaghang nagsulti-sulti, naninggit siguro, pero lahi ang singgit nga kauban ang pagtuo. Mga nihunong siya nakita niya ang maong buta. So, ang pagtuo yun, ang pag-ampo nato uban sa dakong pagtuo, mayon kita makapahimo sa Ginoong muhunong ug matagad gyud nato. So mo ni ang atong nakita nga mihunong ang atong Ginoo ug gitagad siya. So kining maong kamatuoran nindot sad nga ang atong pag-ampo kung naalang gyud ang pagtuo pagsalig dunggon tagdon gyud ta sa Ginoo. Ug sa katapusan giayo man gyud ni siya buta. Ang pagkaayo niya, nagtawag niya sa pagka-disipulo sa Ginoo, discipleship. Human sa giayo, misunod sa atong Ginoo. So tingali makaayong kita nga, mao ni tinuod nga kaayuhan. Human giayo sa Ginoo, misunod sa Ginoo. Sa atong kinabuhi, taga siguro mahigayon, giayo ta sa Ginoo. Daghang higayon nga tagaan ta grasya. Pero dili ta man nagsama tingali nga misunod kita sa Ginoo. Sama sa laing bahin sa ebanghelyo, napulo ka mga sanlahon, giayo silang tanan, pero ang Samarianhon ra ang mibalik. Ang Samarianhon ra ang tinuod yun nga nabag-o. O nga sa atong kinabuhi, kung unsa man galing ang mga pagkabuta, unsa man mga kaayuhan, ihatag si Ginoo unta, maghatag nato sa pagtuman, kadasig sa paghimo sa atong tagsa-tagsa ka misyon. God bless.